guys, matukuron sa boardwalk. Among patanawon og unsay pulmaan ng boardwalk sa Aring Cortes. Ha? Ano ni patugbong na ni guys. Jogging, sir? Good morning. Iya, mag-jogging nga rin guys. Tawag ga, humul sa isang kayan. Ay! Pamantingali ato di ay. Mo na boardwalk diris. A few moments later. Na guys. Pwede ta nga mulingkod ani guys. A few moments later. Ang kauban, di man pare sa una nga. Maglaag mi si Lister are, katong tumboy. Bibo, dyan mi daring duha, maglatay-latay, magpasilpi-silpi. Kat-kat na dyan daring pagatpat kay tarsir ko no. One eternity later. Yung mga sakayan, oh. Ganihara siguro na sila nang uli. Istambay namin lahang sakyanan. Tarag sakayan nga. Kining sakayan na makahinumdum ko ani guys sa dagap ko. Tung hanguyab na sila sa sakayan ngay nga na. Nga tumisa. Hapon mi datong idahang igsuon nga laki. Damig antipara. Damig antipara guys. Pag-abot atong nay mga dapit sa corals bitaw. Nay mga coral sa ilaw. Tawag nimo dito, nindot kayog mga kuan. Nindot kayog mga kulo sa ug sa kanang mga corals lagi. Nindot ta do color lagi. Aning dapita sa dagat. Ang mga isda musilong ani. Ani sila mangitlog. Ani sila mga anak. Mauna po'y managhan. Wow! Inay ta guys kay goy og masipyat. Matagak mo god. Basta cellphone. Kung nagplano mo nga mulatay ari guys, ay na lang pagdaog bata. Kay ang bata di kaabot og sa wiranan kay habog. Oh. Oh. Jadi raman habog man kaayo. Habog ag hawiranan guys. Nubo nga bata. Adi kabot gawid. Di kadog mahagbong. Salamat Lord aning style nga agianan. Kay kung wala pa ni adi ko abot atong tumoy. Lord, tabangi ko Lord.
Ah, nawiranan. Magbunda ko. Nila lang ko guys ha. Wow! Wow! Guys, nindot kayo diri guys. Na floating restaurant. Floating cottage. Ano? May okay lang. Pwede tada rin mga liko guys. Ay, cottage ate. Wow! Yes, guys. Ayan. Daghag ko ha! Oh. Ito sila guys. Nanagat. Uy, hadlok ka. Hadlok mo kung latay nga ni guys. Sig masipyat. Dani Meo si Lister naglukso-lukso. Ay. Kapuno ning subayon nga dito. Sa jud ni taman. Napoy lingkuranan guys. Wow! Pwede maglingkod-lingkod tadaan ni. Lingkod-lingkod. Dang saom. Mulokso mo saom. Pwede ka rin magsaing dito, magsugba, mag-ihaw ng bangos. O isda. Ano, maganda tumalon dito. Ito, malalim din to guys. Hanggang noo. Wow! Oh no! Wow!